Kuya, atuan na si Jana. Pa, di na kuha ng Jana. Uban niya si Bugoy. Jana, uban gani no. Tura o, nidagan. Unsa na problema ninyo? Jana, nag-away mo Jana. Dagan na gito si kuya. Call Renz, nalain tingal ito siya kay gibalik na ko iyang gihatag. Ah, bantog day pa. Mao gani di ay nidagan tong bata ato. Jana, pwede atuon mo siya? Ah, sige Col, luoy pod gani kayo. Nya Col, adun sa nako ha. Goy, Jana, hawa na diri be. Di na magkasako ah. Goy, dili man sa ingon, pero mga bata pa jud kay ta. Ay, salamat, nakabalik na jud ko diri. Pasensya na gad, 2025 na ako nakabalik. Masuroy ko bi, ugwa ba na usab? Hala, nilutag yun, uy. Hala, ninduta na, uy. Bag-o din ni diri. Gwapuhag view ni Papa Jesus, uy. Madus ako sa may kahoy, be. Lamig yung view dito. Kanita, uy. Lingkod sa udriti. Basta liwas bagong tuig, bay. Lingaw kayo. Pa! Oh, Magunsa dito, dirapang! ay. Magsimba gud. Dira? Kay naa daw bagong gibuhat diha. Mananaw ta. Tara, tara. Tara. Pa, unsa ni nasimbahan? Ay, Katoliko ni nak. Mao ni simbahan sa Kapalong. Nya, dugay na kuha ka balik diri. Okay, na ba? Oh, naam ko daw na usab mo na. Adto ta diri ta. Ta, suruhin na to. Ala, Sumantang. kakita mo ni Papa Jesus ito. Oo, tuliw. Blue tayo ba? Oo, nino. Ala, kawaw na lang. Ako kay bay. Oo, bay. No, kay bay, bago nang gibuhat ba mo? Naingon na ka bagong gibuhat. Oo, muli na. Muli na pa. Oo na. Ta, ato na to ta. Tara daw. Magtugi di ay bay. Bago, maligri pa. Uy. Oh. Ilang ko ng Pa. tuta. Magluod na, mag-wish na. Oh, sige, sige, Oo, sige. tama pang. Mag-wish na. Mag-wish na. Piyong ang mata ha. Piyong ang mata. Amin. Amen. Ah, Amen. bago jud ang diri no. Ganino. Ugay na kay kuha ka balik diri ba? Tukod pang. Vince, kabalo mo. Wala pa mo na tao. Naana ning simbahan na. Tara pang. Oh, Kana di ay. na. Di na di ay. Karon, mao din ni nadunggang diri. Muli bago. Oh, mo ni bago. Ah, bago dili ah. Oh, nindot kay no. Ganino. Pindot kayo eh. Nya. Adto ta sa unahan ta. Kay man naman tagwis. Tara. Tara, tara. Masig na grasya dito. Tara. Oy, friends, makapit sa ta. Makapit sa ta diri kay Juan. Maghalad ta. Kasi gamay lang gud. At least na. Kaya ito yung butang. Friends, Goy, dami na kaya kong lugar nga nakahalad ko. Ako po pa. Tara, balag po, Brita. Silong sa ta sa may kahoy ta. Ta? Uy! Diyan naman ako. Si Jana dito. Iya, si Jana. Ganino. Jana. Kuya, atuan na si Jana. Pa, di na kuha ng Jana. Uy, kuya. Asa man ka? Asa ka to pang? Ano sa mo to si Kuya? Jana!
Oy, Kun, nalagi mo. Uban niya si Bugoy. Diyan na. Uban gani no. Tura oh, nidagan. Unsa na problema ninyo? Diyan na, nag-away mo dyan na. Dagan na gito si Kuya. Call Renz, nalain tingal ito siya kay gibalik na ko iyang gihatag. Oh, pantog day pa. Mao gani di ay nidagan tong bata ato. Sabon man diyan na uy. Nag-away day mo. Diyan na, pwede atunin mo siya. Kay ina nang namoy kasulog sa isa. Ah, sige Kun, duoy po ganit kayo. Nya Kul, adun sa nako ha. Nabutan dyan na oy, imbis na gamupon ako. Naasya. Kamu ko niya. Goy! Yawas kapiti og paa. Wow! Diyan na, hawa na diribi. Di na magkasako ah. Goy, dili man sa ingon. Pero mga bata pajud kay ta. Sorry na good. Di na mausab. Diyan na, amiga gyapon ta. O Goy, amiga gyapon ta. Tindog na. Yes, salamat. Diyan na, amiga gyapon ta. Goy, na ako yatag sa imo ha. Sumalit ang pagkaon nito ah. Oh. Salamat dyan ah. Renz, murag nag-uli sila. Nag-amiga sila balik uy. Oo. Oh, nag-abigan mo. Ala, lami na kala istorya. Ganino. Diyan na, mamalit ah. Bagaan ni uy. O Goy, para mabusog ka, tara. Sige dyan na, tara. Okay Goy, tara. Ito tao, kaya na-shake with you. Oh, tara. Ano ba? Si Jana oh. Kung si Kuya. Namalit ang shake. Amiga, nanda sila di ay. Pa, biyasa mo pa. Magpalit milkshake. Ubanan sana ko si Bugoy Kol. Palit siya milkshake. Sige kuya. Diyan na. Paabot kami dire. Pagpilain nyo ang mangga nga flavor 10. Tag 40 lang. 50. Upat daw kabuong pre. Sino yung kwarta lang? Wala na po. Cheese na lang. Cheese. Pagkakagandang na yan. Wala kayo cheese? Wala na juice lang? Ano nang pinakasikat na shake diri sa Kapalong? Ganito. Lasa ka ni diri do. Ah, grabe makagata si auntie ko yun. Wala may gatas. Kampis na ka. Diyan na, grabe ko suga mo kayo eh. Dati mo paspas tayo. Paano sa inyo ha? Salamat lang ha. Thank you. Welcome. Tara, tara. Sila man eh. Ubaga sa tindira, oy. Hoy, tulipay dyan siyang kulan eh. Gani dyan ah. Renz. Tugay pati mo kuya. Relax sa tatin. Okay, pamalito na to nila Renz no? Gani na.
Kailan ka ng bugnaw kayo ilang paniton kay uhaw na kayo ba? Ako po pangoy. May taglasyahan ta atong diyan ron. Kol, dali na Kol. Manginom tag shake. Uy, hala, Kaman ba? nanawag na rin so. Oh, Lakaw na. Sunod na ko. dali na pa. Rins! Oh, ari sa Kol. Dari to. Papili na na siya. Sige, unya na siya oy. Tara mo. Inom na ta. Salamat Jana. Jana, sukat. Karon jud ko katilawan eh. Sige ra, Renz. Inanam dyan ang kinabuhi. Usahay, makatilaw, usahay po, dili. Jana, anong pinanggap mangkuni mo? Naman ko'y giingon ko'y kaibigan, lagi maasahan. Jana, pwede ato na ko ning isa ka apak? O sige rin, sara o istro. Uy, puto ba? Ikaw ba sige? Wala puto, wala puto. Tara rin. Boy, ito nag-away gud ta. Sugad ato na miss na tika. Ako po Jana. Ay, di pa. Oh, Grabe lang ka Jana. yapilan day ko. Oh, Salamat. tara oh. Wow, salamat. Yapilan day ko diyan na. Oh, grabe lang ka, uy. Salamat kayo.